Mayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Paul. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, ikay mahal pa rin. Patuloy na masasaktan ang mga puso. Ay, lisod-lisod ning akong assignment na. Naglibong ko niya yun sa ako ni. Ay, husto. Akong tawagan si Marie. Marie, Paul, nanawag ba lagi ka? may problema ko sa gihatag nga assignment ng ma'am ganiha, oy. Igil ko makamao. Yun sa man. Patabang ka na ako? Unta, Sige, sige. Ako i-explain mo ha. Mag-video lang ko aron imong masabtan. sige, Marie. Salamat kayo. Ay, salamat na sulba na ginako. Kabray, gining Marie, oy. Hi, Paul! Hello, Marie. Anya, kamusta man yung mga assignment gabi eh? Uman na kita ko. Nakamaurag ko. Salamat kay ha. Jesus, wala to uy. Friend ba ta? Lipay ginagay ko nga, na ko'y friend nga. Gwapa na, bright pa yun. Atik ba yan mo dong? Tinuod bitaw. O, surati kayo ang makauyab ni mo. Ikaw, gyud. Bitaw, uy, kung may kinahanglan ka or may problema ka, niara ko nga andam nga mo tabang ni mo, Paul. Marie. By the way, asa di ka maniod to ron? Ay, dinira ko sa school eh. Kay, may nangimbitar. Oh, invite ka lang, tika. Oh, sure eh. Alagi. Maniod to man ko, kauban sa akong mga amiga. At sa baybayon, kuyog na lang, tana. Ay, yun lang eh. Mauwaw ko. Jesus, nga nagulitaon nga mauwaw man ka, nga ni aman ko. Marie. Sige na, good. Aron, makailasag ka sa akong mga amiga ba? O, diba? Nakay mauyab nila. Ha? Sige na. Kuyog na lang. Sige lang eh. Dali na. Mauwaw ko ninyo eh. Ayoko pag uwaw-uwaw. Marie! Tara sila, oh. Dini ka lingkod, Marie. Guys, sa dili pa ta mangaon, ako sa dili pala ilan ninyong akong friend, si Paul. Paul, meet my friends. Si Hannah, si RJ, Lovely, og si Trisha. Hi guys. Naon sa ka, uy. Mura kag nauwaw nila. Bitaw, ayaw pag-uuwa, Paul. Uy. Bakit? Paul, Pwede ka mahimo na kong close friend? Oh, pwede kayo. Wow! Oh, katawa na siya, oh. Sige na mo, oy. Mga ona ta kay gutom na kaayo. Anya, sa man. Okay na ka sa mga friends? Okay naman sad, mga sipat man sa sila. Maog yun. Makawa o galaay ko na silang imong ikauban. Dali na, Mari. Manuda na sa itong crush mo. Ay, salamat. Managid ko sa akong mga assignment. Makarelax na gid ko. Magamit na gid ako akong cellphone. Uy, sila? Sa mong nanuwag? Number man eh. Hello? Hi. Kinsa ni? Nganong may number ka na ko? Si Trisha ni Uy. Katong amiga ni Marie ba? Aw! Ikaw rin eh? Nako, in town. Huwag ko makasamok ni mo? Okay na. Wam sa ko'y gibuhat. Aw, storya-storya lang ta. Unsa may itong strahan? Bisagot sa langgod. Hatagin na lang ko si mong Facebook account kay mag-video call ta. Sige. Ako i-text ni mo. Oh, mau ba? Nagsige na din mong tawag-tawag ni Trisha? Oh, friend. Anya, naligaw na ka. Lingaw sad. Kay makalingaw mo sad si Trisha Ikasuri ha. Maayoy noon. Trish, huwag
Ugma na po tayo storya ha, kay mapahuway na ko. Sige, Paul. Good night. Good night. Ang saan ko? Mura mahinon ko dadutan ni Tisha nga nagsige mag-istorya. Nahigog mo na ka ko niya. Hala ka! Na-in love na ka, friend. Murag, good friend. Ako kun mauna. Ipagawas ti mong gibati, uy. Panguyabi si Trisha. I love you, Trisha. Oh, Paul. Manay tinawad, Trish. Sa sige na to, video call, na in love lang ko nimo. May chance ka ko nimo. Musulti lang sa kunin mo tinuod, Paul, ha? Dugan mo kung nakagusto ni mo. Katong una pa na itong pinagkita. Kung mo na, imo na kong gisugot, Trish. Dili, Paul. Kay may uyab naman ko. Trisha, Nagsige bitaw ko guwat-uwat nga. Manguyab ka na ako pero wa man gyud. Unya naman ang uyab na ako mo, ako na lang gisugot. Maong sorry kayo nga dili na ako madawat imong gugma. Trisha. Sakita sa undugan, eh. Paita din yung mabastid daw, eh. Si Mari, manawag. Hello? Hello, friend. Asa di ka? Wala ka kadali sa eskwelahan. Di ako sa plaza, friend. Lagot sa man ka diha? Namasin nga, mawa ang kasakit sa kulugan. Uy, ang lagot yung taong naghilak man ka diha. Makita tabi. Wa day ko sugtan ni Trisha? Oh, friend. Kay, may uyab naman din siya. Sakit na sa kulugan, eh. Ayaw ipugos ang imong kaugalingon sa babae nga may uyab na uy. O ayaw sige laki. Napa mo ko'y taghan diha nga may mga uyab? Um, Adto sa babae nga may gusto nimo. Sa babae gid nga tinuod na higugman nimo. kung kinsa mo kong nabihan na. Ako, Mari, Paul. Sukad pa sa una. Love na ka na ako. Mari. Alkansi magod ni mga babae. Kaya dili man may makasulti sa mga gibati. Mong amo na lang intawang itago. Ang tinuod, Mari. May feelings naman sa ko nimo. Pero ako nang gipugnan kay di ko gusto nga magubang ato friendship. Hangtod nga nabalhin dito ni Trisha nga akong feelings. Pero wa mo ko'y swerte niya. Gusto ka? Nga na mahilak ko sa babae nga wa na ko'y pag-asa. Aniam ka nga tinuod nga nag-love na ko. Paul, Salamat sa mong love na ko, Mari. love kaayo ti ka, Paul. Ug mang hinaot ko nga dili ko nimo binuangan. Dili na mahitabo, Mari. Tubangan ko ang imong love na ko. Salamat. I love you. I love you too, Paul. Kailangan ba na magwakas itong Huwag ko magdahom nga may gusto ba na ako ang suod na kong higala. Sa pagkaron, padayon pang ligon ang among relasyon ni Marie. Dinhin na ng kutob ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mao kita maghigalang kaagi ni Paul nga taga Southern Lady uban sa awit ngayong kipangayo. Awit nga nagulahan, ikay mahal pa rin. wala ka man ngayon sa aking Ang kaagi gibahatan ulo sa radyo ni Ricky Pearl Suelo Garing o gabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusap mga higala o mga sukin di pamilyaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kawit care of
a Women Production Center Studio, 3rd floor,